Muni mo dasig na to, no? Muni mo hatag atong kaligon sumala pa sa balaan no kasulatan. O nga sa nabuhing Kristohanon nagsuon sa panahon ni Apostol Pablo, iyang gilig-on ang mga magtotoo gidasig na magpadayon gyud, no? Gikinahanglan mo padayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Mondreo. O ilang gilig-on ang mga magtotoo gidasig magpadayon. So, kinahanglan kinahanglan nga moagi kita sa daghang kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sakripisyo ba ang atong buhaton? Kini galong atong mga paghago mga sakripisyo aton ning buhaton tungod og alang sa Ginoo sumala pa sa balaan nga kasulatan. Muna naghago ta, pero kining atong mga paghago dili ni kalimtan sa Ginoo. Sumala pa sa Unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 58. Mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga lig-on og dili matarong. Pagpugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayon makawag.